Mga Taiwanese nga sakop sa usa ka sindikato sa extortion sa China nasikop nga nag-operate dinhi sa Sugbo. Duha ka mga sunog nahitabo sa mga dakbayan sa Mandaue ug Sugbo. Asawa ug iyang kabit nasakpan sa iyang bana sulod sa ilang balay nga walay mga sapot. State of calamity sa lalawigan sa Sugbo i-extend tungod sa nagkakusog nga El Nino. Bisan way kamot, buot makabot sa usa ka law student ang iyang ambisyon. Mayang hapon Sugbo Kabisayaan, dulan 70 ka mga Taiwanese ug Chinese national ang nasikop sa Regional Police Office 7 ug Bureau of Immigration gikan sa pipila ka mga balay sa dakbayan sa Sugbo. Ang mga dinakpan na lambigit sa extortion gamit ang mga kahimanan sa internet. Nag-aksyon gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Search warrant number 0328-9-017-10 for violation of Section 9 in relation to Sections 10, 11, and 14 of RA 9165 Access Device Regulation Act of 1998. Kagahapon sa hapon, giserve sa mga sakop sa RID, RAIDSOT, ARSOG, RPSB ug taga-immigration ang search warrant nga giluwatan ni RTC Branch 10 Presiding Judge Soliver Peras. Ang Taiwan National Police nagpatabang sa Police Regional Office 7 alang sa pagsusi sa mga reklamo sa mga negosyante nga taga-Taiwan ug China. Matud pa ni Regional Chief Directorial Staff Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, ang sindikato mangilad sa mga negosyante pinaagi sa pagbutang-butang ug reklamo bato kanila. Gamit ang mga kaymanan alang sa internet, tawagan nila ang mga negosyante aron sa pagreklamo ug paghulga kanila sa pagpasaka ug sumbong. Sundan kini sa laing tawag nga nagpakaron ingnon nga pulis o prosecutor alang sa pagpatuo kanila nga dunay reklamo nga naabot sa maong buhatan. Dinhi na sila pangayoan og kwarta alang sa pag-ariglo sa giyong reklamo bato kanila. Ang mga pagtawag sa mga negosyante gihimo pinaagi sa paggamit sa mga kahimanan sa internet. Gumika niini na trace sa Taipei Economic and Cultural Office ang Internet Protocol Address sa mga sindikato dinhi sa Cebu City. It involves not only one person but a lot of persons who would play the role of just for the sake of extorting money out from these nationals dito. Mo nang search warrants were applied and then giserve kaganiha sa pagkaron there are quite a number of foreign nationals who are accordingly involved in this modus using the technology in getting money, so there might be some violations on cybercrime law. Usa sa mga team leader sa mga operasyon nga si Superintendent Rex Dirilo nagkanayon nga samaran ang upat sa mga gidakop human milayat gikan sa balay sa ilang gi-raid. Matud pa ni Dirilo, milanat og pipila ka buwan ang ilang gihimo nga surveillance sa mga balay nga giabangan sa mga dinakpan gikan sa mga nagkalain-laing lugar sa dakbayan sa Sugbo. And ang isa o duha ni ambak sa third floor. They went to another house. Yes, syndicate big syndicate. Syndicate operating in the Philippines, but they are victimizing Taiwanese and Chinese nationals. Susihon usab sa Bureau of Immigration ang mga dokumento o mga passport sa mga dinakpan nga nakasulod sa nasod isip turista. We will conduct also our own inquiry and investigation. Magawa lang sa turnover sa PNP for whatever purposes. Giembargo sa kapulisan kining nagkalain-laing devices nga gigamit sa ilang illegal nga kalihukan. Ang mga dinakpan posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa Cybercrime Prevention Law, Anti-Money Laundering Act ug Access Devices Regulation Act. Lakip sa giimbestigar sa kapulisan mao ang pag-ilas sa pangulo sa mga sindikato. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Ang mga taga-Taiwan nga nadakpan sa raid nagpakaaron ingnon nga mianhi sa Sugbo alang sa pagkat-on og in Ingles. Matod sa kapulisan, walay tulubagon ang tag-iya sa balay nga ilang giabangan tungod kay mao kini gipatuo nga maoy tuyo nila dinhi. Ang kalambuan sa balita giaksyonan ni Edwin Cañete. Gipresentar ni Senior Superintendent Tam Banyas ngadto sa mga sakop sa media ang 69 ka mga Taiwanese nga nadakpan tungod sa extortion nga ilang gihimo sa mga negosyanteng China. Lakip sa gipresentar ang mga kahimanan nga ilang gigamit sa gihimong krimen. Matud pa ni Banyas nga organisado kayo ang grupo ug aduna kini mga kauban nga tuwa sa ilang nasod nga nangita og mga pahibalo kanila sa ilang sunod nga biktimahon.
may nagre-research kung sinong daghang kwarta tong ilang mga kababayan. Maybe nasa bangko din or whatever. Kaya kita mo, dami naman kaayo. And then Mato di Banyas, tuyo sila nga may operate din sa Sugbo sa pagtuo nga dili sila madakpan ug dali rang makasibat. Nakita nila siguro na kaya nila magtago ba? Kay if you remember about 2 years ago, naaman ni operation sila. Ang similar operation na kuha somewhere in Region 4, I think Laguna or Cavite area. Giklaro ni Banyas nga walay tulubagon ang tag-iya sa panimay nga ilang giabangan. Lain nga tao ang miatubang sa tag-iya sa mga panimay nga ilang giabangan sa mga taga-Taiwan kinsa nagpakaroon ingnon nga magtuon og in English. Naman nila alam yung intent kasi may mga based on the report, initial report namin, may mga nag-front na magre-rent, na gagamit na mga na pamilya o kaya mga tourist daw na gusto mag-aral ng English, mga ganong usual na drama. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Mga sakop sa Parish Security Group moabag sa ipatuman sa security sa umaabot nga International Eucharistic Congress. Usa ka training ug seminar ang himuon alang sa pagbansay-bansay kanila. Ang mga kalambuan giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nakigtagbo ni Acting Mayor Edgar Labilla ang presidente sa lain-laing parokya dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Labilla, mangandam sila alang sa seguridad sa umaabot nga International Eucharistic Congress karong Enero sunod tuig. Ipailawom sa training og seminar ang tanang membro sa Parish Security Group alang sa seguridad sa dakong kalihukan. Gibana-bana nga libuan ang mutambong niini gikan sa gawas sa nasod ug sa mga nagkalain-laing lugar sa Pilipinas. Matud ni Labilla, dili tanan mahimong mabantayan, ilabi na sa mga simbahan ug mga lugar nga tapok sa maong kalihukan. Security element. Ato silang trainon, kanang gitawag og simbakulang na i-crime mahitabo, preservation of the crime scene, unya naa say warrantless arrest nga kung naa sila makitaan nga mga salaod, mga nahitabo diha nga pwede sila nga mo pugong mo dako during the commission of the crime. That's what Lakip sa itudlo sa training og seminar ang intelligence gathering. Makig-alayon usab sila sa Association of Barangay Councils ug sa hepe sa Cebu City Police Office. Hangyoon ni Labilla ang National Bureau of Investigation. Maoy mo pahigayon sa seminar. Nunay si Judge Manardo Paredes mo atong palikturon on warrantless arrest. Unya ang ato sang mga NBI personnel, Agent Algoso ba o kanang mga experts on crime prevention. Preservation of the crime scene. Tinguha usab sa training nga mahatagan sa insaktong kahibaw ang mga sakop sa Parish Security Group sa pagtabang sa kahapsay og kalinaw sa matag parokya. Paningkamutan ni Labilla nga masugdan ang training og seminar sa hinapo sa simana karong buwana. Kay kini silang mga Parish Security Group, they are more familiar with the constituents, with the parishioners in a particular barangay. Pamilya na sila kinsa musul sa mga simbahan. So sa mga higayon nga na mga bag-ong mga naong, ulo dili na suspect, pero at least nakaila sila nga kanang mga tawhana dili na diha. So there is more an opportunity for them to somehow monitor the movements in this people. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Kapitolyo mo extend sa pagdeklarar sa lalawigan sa Sugbo ubos sa state of calamity. Ang mga balita giaksyonan ni Jinky Rosit. Way pagsupak si Gobernador Junjun Davide sa sugyot nga pag-extend sa pagdeklarar sa lalawigan sa Sugbo ubos sa state of calamity tungod sa nagkakusog nga El Nino nga nasinati sa nasod. Matud sa gobernador, ang paghatag og extension makatugot sa paggawas og dugang hinabang sa mga maapektuhan sa huwaw. Sumala sa pag-asa, mula na't pahangtod sunod tuig ang masinati nga strong El Nino. Next week tingali or maybe before around this month everybody's aware already. So di man it's not really something dali-dali o nato. Dali ra pila may pagdeklarar na. Sa pagkakaroon, 6 million pesos na lang ang nahabilin na pondo sa Quick Response Fund sa Kapitolyo. Sunod semana, magtagbo ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council aron isgutan ang posibleng mga lakang sigayon nga magkuwang ang supply sa tubig tungod sa huwaw.
Yeah, but we can always source out other funds. Okay, this is something urgent. So, and besides, we're also preparing our budget for this year. So, ato nang gahinan yun. Namang yun for sa disaster nato funds. Niadtong Mayo, mipagawas ng Kapitolyo og 40 million pesos isip hinabang sa napektuhang mga barangay sa lalawigan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Wala mahimong babag sa usa ka estudyante sa law school ang iyang physical disability. Bisan og walay mga kamot, buot niya nga kabuuto ng iyang ambisyon nga mahimong usa ka abogado. Ang istorya nga angay ka paningmanan giaksyonan ni Andrea Patania. Bisan ug wa siya'y mga kamot, gikuptan gihapon niini iyang ambisyon nga mahimong usa ka abogado. Kini ang 29 anyos nga si Anthony Edward Bendanillo, umas nailhan sa pangan nga Tonton. Una siyang nailhan sa News 5 ni adtong nagtuon pa siyag political science ug karon anaa na siya sa ikatulong tuig sa law school. Kay numduman nga 12 anyos pa lang si Tonton dihang naputol ang duha ka bukton human na kuryentehan. Daw nahugno ang iyang kalibutan kay nagtuo siyang daghan na siyag butang nga di mabuhat. Apan gihagit niini iyang kaugalingon ug nagpractice kung unsaon ang mga inadlaw-adlaw nga buhat gamit iyang bakba ug nahabiling bahin sa wala nga bukton. Human ang pipila ka tuig na master rasab kini niya. Gikan Leyte, ni biyahe siya padung Cebu aron mo eskwela. Dinhi na siya nagpuyo sa usa ka boarding house kauban ang iyang igsuon. Matag adlaw, mubangon siya aron mangandam sa klase. Siya ra usang mag-ilis ug moayo sa iyang mga butang. Kung andam na, mulakaw dayon siya padung sa Southwestern University, bitbit iyang libro. Bakba lang ang iyang gamit sa pagsuwat ug i-record resab niya ang discussion sa teacher sa iyang cellphone. Mato ni Tonton, kung makapasa siya sa bar exam, sa public attorney's office siya mutrabaho. Unahan ko makatabang ko sa mga tao nga nanginahanglan o kato mga not just kanang ordinary help but especially sa legal area na labi na kato mga pobre nga naglisod ita nag-follow lawyer. Mato ni Tonton, di rason ang kakulian sa panglawas aron muundang sa pagpaningkamot ug matagbaw ra sa kaluoy ug tabang sa ubang tao. Kinahanglan kuno nilang tabangan ilang kaugalingon ug mahimong independent aron di sayon-sayonon sa uban. Matud pa, di gyud malikayan ang mga insulto apan kahibaw na siya kung unsaon pagdawat sa mga niini. I take it in a positive way man good. Like ako na lang niya. Bahala mo. What can you say? Huwag ka lang. Abot ang panahon. You can see me in the future. Tungod sa determinasyon ni Tonton, nahimo na siyang inspirasyon sa iyang mga classmates ug teachers. Kana bitong time nga murag mawad-ansad mi ka ng strength or ka ng paglaom, then seeing him ka ng kaya ra di ani nato kay tanawon ra siya na mo nakaya man gani niya despite sa iyang disabilities. So, inspiring, very inspiring. Duna say mensahe si Tonton ngadto sa mga kabatan-unan nga wa nahatagi og importansya ang edukasyon. Hinaot nga dili nila usikan ang gihatag sa Ginoo nila nga kompleto sila sa ilahang body part, then ang kanang effort sa ilang ginikanan nga naningkamot sa ilahang panginabuhi para lang mahatag sa ilang edukasyon nga ilang ikinahanglan. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patania. Usa sa labing dakong dance event gikan sa Manila gidala dinhi sa Sugbo aron masinati sa mga Sugboanon ang labing ulahing dance beats gikan sa mga nagunang sikat nga DJs sa kauluhan. Gidagsa sa mga Cebuanong partygoers ang dakong hawanan sa South Road Properties ni adtong Sabado sa gabi sa gipahigayong Unleashed Cebu. Kini ang usa sa pinakadakong dance event sa nasod nga tuyong gipahigayon dinhi sa Queen City of the South. And as expected, blockbuster ang gidaghanon sa mga Cebuanos nga mitambong. Kini dakong kalingawan nga unang nahitabo sa Sugbo gidalit sa Widow Entertainment and Exclusive Productions. Sobrang okay naman, like all the Cebuanos are very supportive naman.
Kahit na it's been raining the whole week, hindi naman sila takot pumunta. They're all here. So happy, good. So every year naman? Yes, we're planning to do it every year naman. So ito, this is our first year. Okay naman yung crowd. Mga Cebuanos magaling mag-party. Dinhi, gilingaw ang tanan sa pinakalabas ng mga music beats sa nagunang DJs gikan sa kauluhan. Gani tungod sa pagkamalampuso ni ini na panglantawan sa mga nagpaluyo ni ini nga matagtuig na kining himuon dinhi sa Sugbo. Present sab sa maong kalihukan nga nakigparty-party sa mga Sugboanon ang mga nagunang kapatid stars. Actually, magandam namin 1 month na gini na itabo gyud. Kaya na may taga-partners taga Manila. Kaning Unleashed na brand, Manila ginigikan, dako kaysa sa Manila ba? They had 30,000 people going to their event, and now gusto sila to go to Cebu and show them what's Unleashed here. Actually, I'm an ambassador Fiber, so lahat kami, we brought the top DJs in the Philippines to Cebu, of course, para lahat ng mga kababayan ng Cebu mag-enjoy sa mga paganap na bongga, ganon. More support, more fun, and mas dalas niyo ako makikita dito. Samtang klaro nga hingpit na yung naka-move on si Divine Lee gikan sa breakup nila sa kanikarelasyon ni ini na si Victor Basa. Kaya tol ni ining kalihukan atong nasigpatan ang sweetness nila sa iyang bagong Sugboanon nga hinigugma nga usa sa mga organizers ni ining maong kalihukan. Okay na siya. Parang okay naman, di ba? Shopping site po, ano pong relasyon po natin with sir? Jowa, ano pa ba? Di ba? But no, balik tayo sa event. Hindi, I'm happy na nakita ko because I've been supporting Unleashed for the longest time. And it's nice that Blake is supporting the same thing that I like. Nag-enjoy gyud ang mga Cebuano sa dakong dance event nga nahitabo karong tuiga sa SRP ug sa Makadiyot naka-release sila sa ilang gihambing nga mga nagkadayang tensyon ug mga suliran pinaagi sa paglingaw-lingaw, chill-chill ug pagsayaw-sayaw sa mga nag-unay music beats sa makalingaw ug tuyong gidagsa nga Unleashed Cebu. Alang sa aksyon showbiz, kini si JP Laucot Sara Agay. Tulo ka mga armadong tao na sikop sa kapulisan sa Bukirang Barangay sa Sugbo. Ang aksyon gisundan ni Edwin Cañete. Tulo ka tao ang nadakpan sa mga sakop sa Criminal Intelligence and Detection Group CIDG-7 dito sa Barangay Cantipla tungod sa pagdalaog armas. Ang tulo ka tao nga nadakpan nga naglakip sa amahan ug anak nga sila si Riniboy Gabito Sr. o Riniboy Gabito Jr. Apila niini si Leonardo Lumokso, 58 anyos nga taga-Gaas, Balamban, Cebu ug mipakita pa siyang IDs nga sakop siya sa Domestic Intelligence Force sa Campo Crame. Ang iyang mga sakop igo lang mitubag sa alarma nga adunay mga tao nga nagdala og armas. Ilang naatlan ang tulo ka suspitsado nga nagsakay sa motorsiklo. Sa isang information na armed men, the presence of armed men doon sa area na yon. Giangko ni Leonardo nga nagdala sila og armas niadtong higay na gumikan kay nakadawat usab sila og impormasyon nga adunay mga armadong tao diha sa Barangay Cantipla. Wala nila dama nga nag-abot sila sa kapulisan. Naisumbong dito na mo na napoy kadalag armadong tao dito sa Cantipla. Putong na ato insakto po na niabot ni sila. Wa bi maka nakawaba, wa mako pagsinabot ba mo nakayo sa kisay tuyo ini. Di ba? Nahamor pang nakamba mo na ako ikasulti. Ipaubo sa ballistic examination ang duha ka kalibre 45 nga pistola ug usa-usab ka submachine gun alang sa pagsusi kung naggamit pa kini sa krimen sa mga lugar sa Balamban ug Toledo. We subjected for ballistics and checking doon sa firearms information system natin sa Crame. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Duha ka sunog nga itabo sa mga dakbayan sa Mandawi ug Sugbo. Usa ka balay ug bake shop ang nangasunog. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Alas 9:40 na alarma ang sunog sa Barangay Ibabaw, Dakbayan sa Mandawi kagabi. Naog daw ang balay sa retiradong supervisor sa Bureau of Food and Drugs na si Lily Cortez. Ang nabiyaan nga takuri nga gitak ang ni Lily mo hinungdan sa pagkasunog nga nagsugod sa ilang kusina. Nakatug si Lily samtang naghuwat sa iyang giinit nga tubig. Nakontrolar sa bombero ang sunog alas 10:10 og wa makatapon sa laing balay tungod sa firewall. Ready na ko pagkuan kay
maghuwat naman akong mainit to. Muy akong gamiton. Kay SOP kinan ako. I have to clean myself. Ya, nakatambang sa nato ang kaning firewall. O na may firewall ang kaning tapat mo ko gyud siya gagawin. Wasab nakapangabli ang Jewel's Bake Shop sa Skinny F. Haka o Gabuya Street sa Barangay Cogon Pardo. Human gi alarma sa sunog pasado alas 4 ganyang kadlawon. Nabian sa panadero nga sa Windel ang oven sa bake shop ug misilaob. Nakadagan sa gawas sa bake shop sa Windel ug daling nakapangayog tabang sa Pardo Fire Station. Wa makadako ang kayo apan nga basa ang mga gamit ug mga gimasa nga harina. Nagtuo ang kabumbiruhan nga nakatagpilaw ang panadero samtang nagluto kinig pan. Gawas na ko diha, wala man ang oven na pati kasugay. Ingon sa akong kauban, pag-ana ko niya ang kayo, nibugwa ko no matong gawasan siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Tungod sa dako nga budget alang sa tuig 2016, ang TESDA kung Technical Education and Skills Development Authority nagtinguha nga mukuha pa og dugang scholars aron mahimong mga skilled workers. Gibana dulan 300 Tungod sa dako gibanabana ni TESDA Director General Joel Villanueva nga dulan 300,000 ka mga scholars ubos sa Training for Work Scholarship Program ang mo-enroll. Gumikan niini naghinaut sila nga moabot og 1.3 million ang mga skilled workers sa nasud. Pagkakaroon adunay 100,000 ka skilled workers ang gikinahanglan sa gawas sa nasud. Again, they need 2,000 welders. For New Zealand, they need 30,000 construction workers. In the country Qatar, they are preparing for 2022 World Cup. So they're building arenas and facilities. They needed about 100,000 skilled workers. Gianugunan ang Vice Mayor sa Dakbayan sa Sugbo sa pag-reassign unya sa hepe sa kapulisan sa Rehiyon 7. Sumala ni Acting Mayor Edgar Labella, aktibo si Banya sa kampanya batok sa gidili nga drogas. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ang akong ikasulti ni ana nga mura ko gianugunan kay kini ang reaksyon ni Acting Mayor Edgar Labella sa dihang nasayod nga hapit na relibuhan ang pangu sa kapulisan sa Central Visayas Prudencio Tombanyas. Matud ni Labella nga sukad nilingkod si Banyas sa miaging tuig. Maayo ang iyang kampanya batok sa illegal nga droga. Dinhi sa insofar as the city is concerned, ang ato dinhing performance atong gi-evaluate nga sud sa unom ka buwan equivalent sa tulo ka tuig nga performance sa nangaging mga ignontalang nangaging mga So anugon kung si General Banyas para kanako apan nakasabot si Labella sa pagrelibo kang Banyas sanglit pagbuot man kini sa Kampo Krami. Nang hinaot ang Vice Mayor nga lugwayan paunta og laing mga buwan ang pagdumala ni Banyas sa kapulisan sa Rehiyon gumikan sa maayong performance niini. Wala sila'y gahom sa pagpugong sa reassignment ni Banyas apan ilang hangyoon si Mayor Michael Rama nga papugnan kini kun mahimo. Of course, manghangyo lang kita nga ipadayon ang no-nonsense approach in the fight against illegal drugs. Mahimo ba palabuan pa ang nabuhat ni General Banyas? Nasagmuyo si Labella nga atol sa katapusang State of the Nation address kunsuna ni Presidente Noynoy Aquino. Wala may guti og nataligaman niini ang problema sa drogas ug ang pagpakigbatok sa kriminalidad nga nahitabo sa nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Wa mabalaka si Cebu Governor Junjun Davide nga basin og di mahinayon ang pagmugna sa ikapitong distrito sa Sugbo bisan natapos na ang deadline sa COMELEC pagahin og dugang congressional seats. Niadtong Agosto 31 ra ang deadline alang niini. Hantud karon wala pa mapirmahin ni Presidente Ninoy Aquino ang balaudnon nga nagtukod sa 7th District. Apan matud sa COMELEC kung mapirmahan sa presidente ang balaudnon, mamahimo pa gihapon nga maka-file og petition ang mga interesadong kandidato alang sa pag-amendar sa resolution sa COMELEC hilabi na nga wala pa nagsugod ang filing sa Certificate of Candidacy. Will be given a copy of that and they will make the corresponding amendments in a resolution to accommodate that to allocate a seat for that district. So I don't see any
any complication there. Sa padayon nga kampanya sa kapulisan sa Lapu-Lapu sa pagkigbatok sa gidili nga drugas, lain na usab ang ilang nasakpan sa usa ka checkpoint. Gisusi sa kapulisan kung diin gikan ang mga supply sa shabu nga miabot sa ilang lugar. Ang aksyon na sundan ni Ryan Sorote. Way puas ang pagpahigay ng checkpoint sa Marigondon Police Station sa ilang area of responsibility tungod sa problema sa ginadaling drogas. Ug kaganyahang kadlawon, laing nagsakay sa motorsiklo na usab ang ilang nasugatan sa checkpoint sa Highway Basak nga nakuhaan og shabu. Suway pangamilikay sa checkpoint ang 21 anyos nga si Dexter Aton apan naabtan kini sa kapulisan. Ni evade siya sa among checkpoint mo ni action sa U-turn. Na-corner siya sa akong tropa. Gipangiwan sila lisensya apan nahog ang usa ka pakete sa shabu gikan sa iyang pitaka. Paghiling sa kapulisan sa iyang pitaka, nakuha ang laing napo ka magagmay nga pakete sa shabu. Unang giangko ni Dexter nga gisugo siya sa iyang igagaw nga si Ramil Intong pagpalit og shabu apan iya kining gibakwi og mipasangil nga ira kini nga konsumo. Sulti dalang kon. Para daw konsumo ra ako. Ay, ina gawagod. Konsumo. Matod sa dinakpan, paingon na siya muuli sa may Mar Beach sa Barangay Marigondon, gikan nangumpra og shabu sa dakbayan sa Sugbo. Susihon pa sa kapulisan kung tinuod ang pangangkon sa dinakpan nga gikan sa dakbayan sa Sugbo ang shabu og dili ra gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Notado na ang dapit nga agianan sa mga mamalit og mamaligya og shabu, hinungdan nga kanunay nag-checkpoint ang pulis sa Marigondon. Kini ang ikaupat nga higayon sa nakalabay nga mga semana nga dunay nakuha og shabu sa maong lugar. Going to Marigondon og likewise Marigondon going to Basak, Tamiya. Ya labaw na karon og maugma holiday. Oning nightlife sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Asawa ug ang iyang lalaki nasakpan sa bana nga walay sapot sulod sa ilang balay. Ang aksyon gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Human sa lawas nung kalipay, sa prisuhan paingon ang asawa og kabit ni ini human masakpi sa bana kagabi. Nakadawat og text ang bana gikan siyang asawa nga nagkanayon nga maslami ang ikaduha nga maoy nakapaaghat sa bana nga magpatabang sa kapulisan. Dihang naabot na ang bana uban sa Balamban Police ug SWAT team sa ilang panimay. Ilang nabantayan nga gitrangkahan ang pultahan ni ini. Hinungdan nga ang bana miagi na lang sa bintana nga ginama sa kawayan. Dihang nakalusot na ang bana, mo iyang nakitaan ang iyang asawa nga gipatungan siyang higala nga puro suway mga sapot. Yung nakitaan gabi, sir? Ulpot-ulpot. Ulpot-ulpot o nidagan ang lalaki nga wanay purol. Way pagmahay ang gibati ang asawa, tud kay ang iyang bana, hilabihan sab makapangulata og bisyoso. Matud pa sa asawa, hilabihan ang iyang pag-antos siyang bana sulod sa siyam katuig. Hinungdan nga nagkigbuwag siya ni ini. Apan wa makadawat ang iyang bana, mao nga matud pa, gipakauwawan siya siyang bana. Ang giingong kabit, mipadayag siyang pagmahay, apan nahigugma siya sa babay. Hinungdan nga na traidor niya iyang higala. Kuan, mga dugay na akong inantos, 9 years. 9 years na mong kuan na, tipo na mangulata. Tungod sa bisyo, masabuwak ang mga kanon, barag sa iyang ipanguan diha. Gamay hinungdan, away dayon, tungod na ng bisyo. So, anak ko kagwanta. Ultimo gani akong anak mo, masulti man gani na sa maestra nga. Si mama, gikulata ni papa. Nasa gugma. Ha? May gugma. Tinagdan na gigla pa gugma na to. Nanay, mamay. Nga ka mo, ka nagmamay ka, priso ba yun mo? Nga lugi, di nakakagawas. Nagmahal. Di makapasaylo ang bana siyang asawa o giyag yun ning pasakan og kaso nga adultery. Samtang wa say kahigayunan nga makuptan pa o makuha sa asawa ang ilang duha ka anak nga nagpangidaron og 4 anyos ug 8 anyos. Sa papa ma'am. If ever mo claim ang mama nga siya mo bunit yun? Dili na katungod sa kaso nga iyahang na buhat tungod sa kasasala nga na buhat dili na jud na niya pwede makuha ang bata. Wa gi chances. Wala. At pasaylo ni Dili kay wa man sa higi ang angay nga mga isang pasaylo nako kay diri magikan ako.
nga wa gid na niya mahatagay nako bisag nagluhod-luhod ba ko pangayo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil. Himuon sa dakbayan sa Sugbo ang pagtuon alang sa pagpameno sa traffic gikan sa SM City hangtod sa may JY Square sa dakbayan sa Sugbo. Usa sa posibleng mahitabo mao ang pagdili sa pipila ka mga rota sa PUJ sa mga dalan. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ray Pasaporte. Human gilibkas ang rerouting sa PUJ nga napiktuhan sa ceremonial route sa Ipik sa dalan Pope John Paul II. Paingon sa Salinas Drive o Veterans Drive, nagmapasalamaton ang mga pasahero niini. Karon giplanuhan sa Cebu City Transportation Office nga himuong permanente nga di na kinipaagian og PUJ aron muluag ang traffic. Ug bisan kung gilibkas ang rerouting, ipadayon sa CCTO ang pagbutang sa traffic personnel ug pulis aron muminos ang pagpabadlong nga mga drivers sa PUJ. Ang mga enforcers kung naalang gyud sa daan makita diha uban sa pulis, lahi ra gyud kayo ang epekto. Nagplano ang CCTO nga ipatuman ang experimental scheme apan matud ni Gialon. Gikinahanglan pa usab ang dugang pagtuon aron ila kining paaprubahan sa traffic board. Ugma sa hapon, magmeeting ang board alang sa pagtuki niini nga tambungan ni Executive Secretary Rene Almendras. Ang final say ani ang board gyud nga mo pagawas og resolution kung ipermanente ba o itemporaryo pa lang ba ang mao nga paagi diha sa Wanluna. Dili pa niya mabana-bana kung kanus ay ipatuman ang experimental rerouting alang sa pagtino kung unsa ang angay nga ipatuman nga traffic scheme. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Sa mga balita gikan sa gawas sa nasod. Nakagawas na sa prisuhan ang Kentucky County Clerk sa United States human mapriso kini tungod sa pagbalibad niya sa paghatag og marriage license sa mga gay couples. Si Kim Davis nagdumili sa pag-issue og marriage licenses sa mga gay couples tungod sa hugot nga pagtuo sa iyang relihiyon. Ang abogado ni Davis mipadayag nga magpadayon si Kim nga magdumili sa paghatag og marriage license alang sa same-sex marriage. Ang mga Christian supporters ni Davis nagrally gawa sa Carter Detention Center dihang gipapriso siya sa korte. Sumala sa korte, kung magdumili gihapon si Davis sa pag-issue og marriage license sa mga same-sex couples, magatubang na siya og silot. Aeroplano sa British Airways nasunog dihang paingon na kini mo take off sa Las Vegas Airport. Ang Boeing 777 paingon na unta sa London dihang kalit nga ni asos ug ni ulbo ang kayo sa left engine niini. Naluwas ang 159 ka pasahero ug 13 ka mga crew apan adunay duha ka pasahero ang nakaangkon og minor injuries. Daling natabang sa mga bombero ang eroplano ug wala makadako ang kayo. Gisusi pa sa mga tinugyanan kung unsay hinungdan sa pagkasunog sa makina sa eroplano. Gipadayag ni Pope Francis nga himong sayon og dali pagkuha ang annulment of marriage sa mga sakop sa simbahang Katoliko. Matud sa Santo Papa, angayan nga madali ang proseso og libre ang annulment gawas sa gamay nga bayranan sa administrative fee. Sumala sa bagong pamaagi, kinahanglang matapos ang annulment process sulod lamang sa 45 days. Gipatangtamsag ang requirement nga nag-require sa permit sa local bishop ug ang mga kondisyon nga gi-require sa una. Gi-reaffirm hinuon sa Santo Papa ang doktrina sa simbahan nga indissolubility of marriage ug giklaro sa Vatican sila mo promote og mitugot sa divorce. $45 days na lang ang annulment. That is their proposal. Kung saan kadugay karon ang kadaghan? The church annulment, I'm not sure, Glenn, but I heard dugay daw ang sa church, so I'm not really sure about that. Kato si Tonton kanina, atong inspirasyon. Yes. Mahimo na tong abogado, muna na mo iyang i-focus na niya, no? Kaning mga annulment cases. In courts. In courts, kay yeah. Daghan na kayo nga kaning di na gyud magkauyo, no?
Di na magdugay ng relasyon kadaghanan karon, sama tong nadakpan ganina nakitaan. Oh. Nasakpan. But is that the reason for you to do that? Kato grounds na to for annulment. Ganong intriga man kay ka, Glenn. Intriga ko. Kay wala pa man kumusod niya ng... Okay, don't if you're not ready. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!